Usa ka returning OFW nga taga Iligan City ang nagpositibo sa Omicron variant sa COVID-19. Saruntang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, ang maong returning OFW nga gikan sa nasud Kenya ang labing unang Omicron variant case dinhi sa Northern Mindanao. Samtang no bakuna no labas policy, nagkadaiya sab ang reaksyon sa mga Cagayanon. Gikumpirma sa Department of Health Region 10 nga nakatala na og Omicron variant case ang Northern Mindanao. Kini ang usa ka seaman, returning overseas Filipino worker gikan nasud Kenya. Ang pasyente nakaabot sa Cebu niadtong Disyembre 16, giswab og migawas nga positive Disyembre 19. Naka-isolate suka 16 hangtod 23. Petsa 20 nakasinati og ubo og kalintura. Busa petsa 23 hangtod 30 gi-isolate pagbalik. Disyembre 30 nakaabot sa Lagindingan Airport. Apan pagka Enero 7 ning tuiga, migawas nga positibo sa Omicron variant. Ginasubay na karon sa City Health Office sa Iligan ang nasangpit nga pasyente ug mga close contacts niini. Samtang nagbahad si Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa mga tawo nga dili magpabakuna nga posibleng mapriso o mapahamtangan og silot kung dili magpuyo na lang sa balay. Kini ang deklarasyon sa presidente tungod sa nagkagrabe nga hulga sa COVID-19 tungod sa pagsulod sa mas makatakod nga Omicron variant. Sa kauluhan, ginapatuman na ang no bakuna no labas policy nga posible sab ipatuman sa tibuok nasod. And goes around in the community or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And if he refuses, then the barangay captain, being a personal authority, is empowered now to arrest. Apan sa maong kamanduan, managlahi sab ang opinyon sa katawhan. May gina para sa safety sa atong katawhan. Although ang katawhan pwede sila makagawas, just maintains social distancing and wear mask. Pero mas maigi itong nakabakuna kay dili mag-spread ang COVID. Sakto man sab na iya ang mensahe nga dili gyud angay mogawas ang wala mabakunahan. Kuan man gyud karon, pandemic man gyud, lisod man gyud kay nga no vaccine gyud ka maglakaw-lakaw karon, delikado man gyud. Pero ayaw lang ng presuwa. Kay lisod pa kay ta, samot pa, mapreso pa ta. Busa, padayon ang panawagan sa DOH-10 nga magpabakuna o magpa-booster dose. Ang kauhag ni sa mga tao na magpa-immunize na. Kung katong qualified, mag-booster, pwede na. Kaya ang atong mga immunization sites is ready for them. Hinoon ang kapulisan, may pasalig nga dili sab sila magpasagad sa pagpatuman sa balaod. We will just assist no ang ato ang concerned agencies na mangayo sa amuaga assistance kung naaman sila ipatuman whatever protocols it is to para naman na sa ato ang tanan. Sara, sa karon ang pasyenteng seaman ginabantayan na sa CHO sa Iligan alang sa pagahimuon nga swab test ingon man kauban ang iyang mga banay nga i-isolate sab. Ugaling magpositibo sila pagbalik sa COVID-19. Samtang karong hapon lang gibutyag sa DOH Region 10 nga adunay ikaduhang kaso sa Omicron variant case dinhi sa Northern Mindanao. Gikan kini sa usa ka 20 anyos nga babae, usa ka college student ngadto sa nasod Amerika. Hinoon wala pa siya kauli dinhi sa syudad, sanglit naka-isolate pa siya sa kauluhan. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.